Hello guys, di ako nagsuri-suri ko sa ako ang garden. Garden. Nanumungan akong taong. Daghan nagbunga akong taong, oh. Ya, nadaghan nagputot. Buhok daw. Bunga. Bukid kita mabaw pamalit. Naidaghang mga bunga, oh. Sus, pagkanindot. Purata. So, di arisad. Di asay daghang kamatis. Nagko na sa bunga. Nindutas akong kamatis, oh. Nagko na bunga. Yan na tayo mga pupo nga ikalamas. So, daghan nagbunga ako ang kamatis. Namungingin na pa'y daghang mga putot. Hindot gari tas bukid kay mumupo rata. Di ta mabaw palit. Pagkanindot tanawon sa akong mga kamatis. Dagko kay bunga. Daghan nagbunga nga to. Wow. Ganda ng mga itoy-itoy. Hindot kayo kung ara sa bukid maggilang tagpananom. Kita mabaw pamalit. Atay daghang katamnan. Tirisa na po akong mga daghan ng taong. Namunga na siya o maayo. Ayari. Mga bunga. Dagko ar magbunga akong taong. Wow. Bunga, oh. Dagko yung mga bunga. Tasnahan. Dita kay magsuroy-suroy sa atas sa ko ang agbatihan. Mga utanunan. Naghabot-habot ko sa kong mga bati. Mga sagbot. Nindot gid kung arito sa bukid kay mga aratag mga utanon. Kita magbayad-bayad sama sa lungsod nga magsige palit. So nidaghan ang bati. No? Kung gusto ka mag-utan, makautan na ta dayon. Matay bayad-bayad. Ditso tag panguha. Di mo maudlot.